May gani kinatulog si Charmina. Nalipak na ko siya nga maligo kog sapa. Siguro tama ni nga salbabida nga akong idala. Mulutaw jud ko ani. Dipinsa ba? Basin malumos ko. Ha, di na ko magdugay, bay. Muadto na ko kay kaligoon na kog sapa. Wow! Ninduta sa sapa, oy! Mura mag Enchanted River! Lalom siguro kaayo na, bay! Kay blue man kaayo! Ma-enjoy jud kog ligo-ligo ani ron kay walay mo ilog sa kong salbabida! Unya! Init kay panahon! Dili tugnaw! Maligo na ko! Na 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 na! Ninduta liguan diri, oy! Siguro kung naa si Charmina diri, masuya gyud siguro to nga naligo ko nga naa ko sa salbabida. Nya, maglagot ra ba kay ko niya ato kay mangilog ra ba to dayog salbabida mao ganing wala na ko siya pakuyugan diri ano para masulon na kong salbabida. O nindot kayo ko kay mulutaw o. Pirti na siguro to damgo karon si Charmina kay pirti man niyang katulog. Nga ana bitaw lang tinanga. Da, pilin oy. Magpaano-ano di ko, bay, para enjoy ba padulong sa ubos. La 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 la. Enjoy ya diri, oy. Pa, ano naman po to si Papa, oy, gibiyahan naman po ko. Sige na lang gaglaag, dili ko niya kuyugon. Makitaan lang jud ti karon, bunalan jud ti ka. Ah, ayaw lagi tago-tago ba? Pa! Ah, wala man, oy. Nabalo man jud ko. Diri ra man to nagtago-tago. Pero wala lagi. Duda na ako. Naakitog sa pa. Bakit-an gani ti ka, bunalan jud ti ka. The wiper on the truck goes squish, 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 squish. Squish. Ngalong naman ka dire. Ha? Ano wala man ko nimo pakuyuga be, naligo man di ka dire. Alangan pud be, kung pakuyugon ti ka dire kay mangilog man pud kag salbabida, di ta ka pakuyugon oy. Di jud, ulit jud kay kag salbabida. Kabalo man gani ka nga ganahan ko maligog sa pa. Ha! Naglagot jud ko nimo. Kay wala ko nimo gipauban. Unsa man, mouli ka dili. Hala, masuko man nun sa tuwa bay, bunalan man noon. Mura man noon siyang mama. Uno, dos, mouli ka dili. Hala, mahadlok na ko anak, kagamay anang bunal nimo. Unya gamay, sakit man pod ne. Unsa man? Utro na ko. Mouli ka dili. Naiblan na ko ba? Nge, may blood di ka diya. Wa ko'y labot, uli dito. Sige, dili ka maminaw ha. Hala, unsa kay buhaton na niya? Gahi di kag ulo ha. Nalibang man noon bay, wa man na'y batasan. Hay, salamat! Wala sakit akong tiyan! Ha? Dagko kay kong tayo no! Isa kasi mana na biya ko may libang-libang! Yate man siguro ka. Kabalong naligaw ko diri, mong gilibangan ang sapa. Wa man kay batasan yun oy. Hala, kauna na akong tayo dira! Puslan man wa ko nimo gipakuyog! Hala! Grabe ka bati na magigbatasan ani. Kung di pa kuyugon, malibang mo noon sa sapa. Pirti ra bag yung bahuag tae. Ha? Kay ngano? Humot kag tae! Utro magi ka nagbaog ka, wa kay libang-libang! Ilam diha? Ngayon saan man ako ni pagkaligo anay sa pabi nga daghan na makanig tae dire. Eh de, kauna na akong tae para mahurot! Ha? Eh, ipakaon mo na noon ang tae niya bay.